mahitungod sa maayong panglawas kung asa na kadapita karon. Kung unsa na ni atong panglawas karon, masakito na ba ni physical, masakito ni spiritual, social, mental. Kay daghan ng nagpakamatay, gamay mikay mga higog dayon. So masakiton sa mental, nanay mga mental illness, no? So ato ni hisgutan ng mga kaigsunan. Kining ato ang utok mga kaigsunan na bahin ni sa upat, tawag siya na frontal lobe, occipital, o dinhing area cerebellum. So kani atong ulo mga kaigsunan or atong brain, daghan ni siya og function. Pero usa lang akong i-touch karon kining frontal lobe. Kaning frontal lobe mo ni siya tong command center. Ana bang luoy mo? Sige ka na, buhata na. Sige, ayaw na buhata. Ana. So, din hinagagikan ang ato ang pagpili. Choice. No, mo na ang function sa frontal lobe. Mo kay mo na siya ang command center sa atong utok. Musuko na to ba? Sige. Kanang tao natin, ayaw kaon na, hindi na maayaw, inuto. Kanang inalagani, so mo na siya ang ato ang mo na function sa atong frontal lobe. So, ang frontal lobe, mo na siya yung command center. So, na din ha ang pagpili. Na na diha ang kasuko, no? So, ani sa ta sa choice. Tining pagpili mga kaigsunan. Kanang papilion, bitaw kag asay imo, maka mag-alagad ko dili. Mag-alagad ko dili. Imo sa ginang panahon sa makalagad ko. So, diha na ka makuan nga, kung dili ko mo alagad, unsa may akong kinabuhi sa dili mag-alagad. Kung mag-alagad ko, unsa ko akong kinabuhi kung mag-alagad ko. So ato jud na siyang ang ato ginuho na magkuan gina siya kana bang naglihok ba o kinsa gyud ni imong pilion? Ginoo ba o ang kaaway ba? Ginoo kaaway. Mag-alagad dili. So ana ra gyud. So karon mga kaigsunan, naay mga study dinhi na nag-ingon. Ano ang mga Adventist karon? Daghan akong mga matay. Sa ang Adventist mga kaigsunan na bantugan din siya mga tag-as o kinabuhi. Pero kumusta mga Adventista karon? Daghan akong mga sakit. Nanatanan nato ang sama na yung mga gipang prostate cancer, na gipang breast cancer, colon cancer, mga tanang sir naa. Diabetic, high blood, nanay mga heart failure, no? So, naroon sa may hinungdan tungod sa atong pagpili. Muna yun na, choice is the hinges of our destiny. Ang pagpili, maoy, unsa nang hinges, tanang murag, bisagra ba? Pwede na mo siya, pwede, ano gani? So, mao ni siya ato ang destiny sa atong pagpili. Na ang choice code magdala ko na nato sa kausaban, no? Di ba? So, pilion ako nga mag-alagad para dunay kausaban ang akong kinabuhi. Pilion ako nga dili ko mukaon og karne kay para mutaas ang akong kinabuhi or kung dili man mutaas ang kinabuhi, malayo ko sa mga kanang sakit. Na no? So, ang pagpili jud maoy magdala nato ngadto sa kanang kausaban. So, duha ra gyud, chance or choice. So, dili kagabi yung mga kaigsunan, dahil gingon dinhi nga. Dahil study sa Adventist, di ba? Dahil gingon dinhi ba? Ingon si Ronald Reagan, I learned right then and there. If you don't make your own decisions, someone else will. So, kung dili ko na ta mag-desisyon para sa ato, then naitaw ang desisyon para nato. No? So, ano yung gingon ni Ronald Reagan? So, yun siya dili. The ability to choose is hardwired into our brains by a loving Creator. Tinuod mo kaigsuhan. Nananadali sa ato ang utok ang pagpilit nato. Depende na sa pag-exercise nato nini. So, muna yung giingon.
ang frontal lobe sa kingon ana niya atong conscience, ang command center, konsensya, judgment, orason, naatanan din sa atong frontal lobe. Una nga, kinahanglan din nato gamiton nato sa insakto. Kaya ang pagpili mismo padaan dito nahitabo sa Garden of Eden. Unsa may gipili ni Adan ug Eva, pitagaan sila og kanang malipayon, ipapuyo sila sa tanaman sa Eden nga puno sa himaya, pero gipili nila ang pag-ingon sa Ginoo nga ayaw ka mo pagkaon ani sa taliwala, sa kahoy, sa maayong dautan, ayaw mo pagkaon kay oras na mo kaon mo, mamatay gayud ka mo, no? Pero sa may lang gipili. Unsa ilang gipili mga kaigsunan? Kamatayon. Kay ginoon gisupak mo nila ang balaod sa Ginoo. Sa ilang kamikaon sila unsa man. So choice, a God-given gift at creation. Dito padaan sa creation mga kaigsunan. Si Adam ug si Eva mismo kuan mismo sila ang nagsupak kanino ato ilang kahimtang, no? Ang pagpili dito padaan sa Garden of Eden. So mao na nga ingon dinhi, the tree of life represented all that was good, positive, healthy, and life-giving. Tinuod, no? Ang kahoy sa kinabuhi nag-representa kato siya og maayo, positibo, himsog o naghatag og kinabuhi, no? Life-giving. So mao na ang kahoy sa kinabuhi. Naghatag siya kinabuhi, mahimsog ta. So pero kay gipili man sa tao ang dili maayo, so mao na kita karon ang nakapanunod niini. So nag-ingon sa Romans 6:23 kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kinsa nagsunog tuon sa ato election karon nga week. So nandito nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Unya ingon ko sa John 3:16 kanang kung kinsa ang motuo sa Ginoo siya makabaton og kinabuhi dayon. So nino dinhi ang atong pagpili o ang manto sa Ginoo maghatag nato og kalipay, no? So nino dinhi atong bantayan ang iyang kabalauran. Kita ni siya sa Deuteronomy 4:40. Now, God's commands are not arbitrary, they are life-giving. Ang manto pinagud sa Ginoo dili kita makapadaot sa ato kundi maghatag og kinabuhi. So atong pilion mga kaigsunan, kung sa atong pilion kinabuhi ba o kamatayon. Nag-ingon dinhi anita mga kaigsunan sa og nangabuka ang mga mata nilang duha, si Adan ug si Eva, og sila nang hibalo nga sila mga hubog, og na nagtahik sila sa mga dahon sa higira, o na nagbuhat og mga tapis alang silang pagalingon. So dito na nakita, kay ilang ang gipili ang kamatayon, kay nisumpak man sila sa Ginoo, unsa may consequence? No, tong nangabuka ang ilang unsa man, nangabuka ang ilang mga mata, o nakita nila ang hubog sila. So dito na nila nabati ang guilt. Unsa man yung guilt sa English? Unsa may Bisaya aning unsa may Bisaya di aning guilt balik. Unsa may Bisaya aning guilt? Konsensya. Ha? Kaya ba buwan sa mga sala ko? Ano ba? Sadaan nga. Sadaan. Blame na tinukluray na. Ginoo ang imong babae imong gihatag. Disease ni antos na sila, nanay mga balakian nila, nanay mga kasakitan, kabalaka, lagaw sa tanan, mga anxieties. Bisaya ka na mga kabalaka, kahimbawa, no? So nanatanan. So mo nang ingon nga ang tao masukot na wala na control. So nanay uncontrolled anger, uncontrolled lust. Si David, sama to si David. Sa uncontrolled anger, si Cain wala ka pugong, ipatay niya yung insuon. Si David, ang uncontrolled lust, wala siya kapugong, iyahang ipapatay ang asawa ni Bathsheba. So iyang asawa si Bathsheba, namatoy minyo mo si Bathsheba. So doon na yung uncontrolled desire. Katubang yung gusto mo si Esau o si Jacob, gilimbungan nila ang ilaha. Si Esau, gibaligya ang iyahang birthright. So inana ba ito bisangkot sila sa kasakitan. So mao ni mga kaigsunan nga kita karon nagpanunod ta ni
maigsunan. O kita po na ako tayo pagpili nga nasipyatsan na sa atong nahuna maayo siya pero ang katapusan ay dili. So sumala sa kung ganiha, choice leads to change, no? Ang pagpili magdala nato nga sa kausaban, no? So tinuod gina. Kita karon kay wala naman tayo kausaban. Kana ba dili na ta mukaon sa mga pagkaon nga dulutanan. Mukaon na ta sa unsay gitugot sa Ginoo. No, lahi ra gid mag-alagad ta mga kaigsunan. So naay isa ka study diri mga kaigsunan. Kaning lifestyle choices. Naging din ni pito ka factors nga nung poor health na karon na bang wala tayo maayong panglawas. Una, alcohol consumption. Gusto kay kang inom o unsa man. Kita mga Adventista, wala nang kita mag-inom ng mga bino, no? So katong mga dili pa Adventist, mag-inom gyapon to sila og mga bino. Smoking cigarettes. So daghang karon ng tabako. Pero lamig siguro kaayo, mga sa may lamig ang pait man na, pero tungod kay na-addict na sila, so manang lamig para nila. So obesity, kaning too much eating, mabisa mo nang obesity ka nang itampok na kagmayo ba ni, wala na ba nasangko sa ato ang timbang, no? So kung maikuha ayon sa timbang nga 50, pwede naman makaya, no? Mo na nga isud kaayo pag pahibalik sa atong sakto nga timbang. Wala no, obesity, sleeping 7 to 8 hours. Kumusta ka itong tulog karon? Tagupat na lang ka oras eh. Sige mag-scroll sa Facebook. No? Hala, bisag galiwat, kapirat-pirat at sa mga mata, kay katugon. Hala, sige lagi ako mag-scroll. No, hantod na bilang. Dugay na mo sa mata. Muna nga, daghan kay tao pagpili mga kaigsunan. Sunod, very little physical activity. Talagsa na lang kita rin mag-exercise. Nagisa may mag-exercise dire. Si Jerry, kung ihan, dyan mo nulang basketball, oy. Ako siya may hanggat nga. Ayaw ko na ng basketball, ra. Ito sa may kubanan nga. Butag sa'yo, manglakaw ka padoong dito sa patag, o padoong bastulido, may nalang pa makahayt-hayt ka. Ayun na, tagala 5 naman kung hayang na. Isa ko may ganahan lakaw, anak. No, so wala kita physical activity. Kani, ikaw sa ani, eating between meals. Kani sige ra kang kakaon-kaon. Mo pa ganito pag pumahaw, ikaw na butag ginumag saging. Ikaw na butag kabira or ginapa. Mo pa ganito pagkaon, ikaw na sa tagpiya. Ikaw na butag bisag unsa gyud ikaw human pamahaw ikaw pag magpaniudto ikaw na sad. Pagkapanihaw buto man oy. Mo na ingon eating between wala na ginato nasunod ang gusto sa Ginoo. Kita na gyud nagbuot mga kaigsunan tungod sa atong pagpili, no? Sunod, not eating breakfast. Isa may hinihilig bukaw na pamahaw kay mga pira. Nas kay burger. Ulakaw galas rice, maniud to galas susi pangpatay na himuya. Og sa dihang nalibong na siya kay grabe na dito kay ang breakfast mong pinaka-importante na siya. Ayaw mo pagpamainit, diretso ra ka mo pamahaw. Kaya kung mamainit pa mo, doble ng gasto. Ako because sa kuhugangan, wag pa ko namatay, ikudo lang almaw ko yun, huwag painit. Di ako siya ginanpa, ayaw mo pangitan ng painit. Kaya mukha ang kagpan, mainom kag kape. Pagka alas 9, di man natin kumating pamahaw ng alas 9. Ari, mga untag insakto alas 7, aber kung tama ta alas 8 magkakon. O, tuwa, pamahaw, jubi, sakto. Kung naipan, kung kaurong din sa ting pamahaw. Kung hindi na snacks. Anak, mo to nga, nahananag na lagi pamainit. Mo na mga kaigsunan nga, not eating breakfast. Nag-practice ko nutaan ako, kamatay. Kaya ano man, ako ba magsuyo, doon na sa suyo-suyo. Kung sa may hilison adto nga, dapat mukaang ka ng kurasa. Kung sa may hilison adto, ang imong tinain, ihang gas-gason. Nagurok-gurok naman niya ang kumbiyan, oy. Kung imo nang kadaadlaw, nimo na siya buhaton. Di. Ang atong kinain, natay gitawag hydrochloric acid, nga mo secret na siya. Ano pagawas ba? Sa panahon nga, kung kaon ka na, buntag kay mo, ito siya muhili sa imuhang kikaon. Kung sa may iliso niya, nga mo kay kikaon niya, imong tinain kong tuton.
mamahaw jud ka niya. Dili mag-snacks, maniud ko, dili ko mag-snacks, manihapon. Gamay sa datong kaon sa panihapon. Nay, balira ba ta? Ang panihapon mo itungdanan lo. Uy, saan may mga sundan? Lechon manok? Magabihi kita mo daw, mukaon ito na, ang tanak ko ba? Ano gabihi man ituda na inyong kaon? Nay, maora man doon masana, maora man doon yung panahon na magkausap ka na kay nag-eskwela ang mga estudyante, magabihi na din may magkausap. No? So, walang mukaon mo ituda. Unang tagma. Kung matulog na, daman-daman mo na, kapit ka mga busukan. So, sa'yo, ganong daghan ang nangamatay ng mga Adventista tungod sa lifestyle. Kaya gipili man nato ngayong ana, atong buhaton. No, mo nang daghan ng mga Adventista ron nangamatay sa prostate cancer, breast cancer, colon cancer, unsa pa gyud. No, naingon dinhi, a long healthy life is not an accident. Moto mo ani, it begins with good genes. Nagsugod din sa maayo nga unsa nang genes. Kanang gikan ba sa pagkatao gid mo ba? But it also depends on good habits. Kani kay wala na tay good habits, wala na gyud pag-practice ba? Kunya, if you adopt the right lifestyle, experts say chances are you may live up to a decade longer. So kung ato pa rin practice mga kaigsunan kini mo pili ta og maayong panglawas, mutaas gid ang atong kinabuhi. So karon, talagsa na lang Adventista nga abot og 70. 80. Pinakaubos ay 60 na lang siguro. Kung naa magaling, panalangin na sa Ginoo tungod sa atong mga lifestyle. No? Dili. Dahil yun sila, na ma'am, kana inheritance mo muli na mo. Totoo mo ang inheritance? Kung sa mga inheritance, mabilin. Nahatangay mo, binlan mong sakit. Ang inheritance, yuta ratong patundon. Naman doon na inheritance ako mama at papa. 5 hektarya ang yuta. Unang nadako siya. Pero gano'n ang inheritance, mamunin na mo. Ganahan mo binlan mong sakit. Ha? Ganahan mo binlan mong sakit. Uy, huwag yung lawat anong sakit. May ikabilin. Huwag yung may ikabilin mo do. Hinirag yung akong sakit nga high blood. Inheritance God, di ikaw binlan. So, sa'yo din ang itutag inheritance mo muli na mo. Kabilin, sakit, kabilin. So, mo na yun, kinahanglan ko nung pili ko na to ang healthy lifestyle. So, nag-ingon din si Eleanor Roosevelt, nag-ingon siya, the process never ends until we die. Tinuogin eh. And the choices we make are ultimately going to determine our future. Tinuogin ni mga kaigsunan. Kani nga proseso, dili kini mahuman hangtod mamatay ta. Tapos, ang atong pagpili, mag-determine na sa atong unsay atong tugma. So, mao gid ni mga kaigsunan. So, dunay study mga kaigsunan sa mga Adventist. Patay naman din atong relo, matag nagay na ra sa media ra gihapon. So, para man ni irog. So, Adventist mortality study. Na-study sa mga Adventist yan. Death rates from all cancers was 60% lower for Adventist men and 76% lower for Adventist women. No? Lung cancer, 21%. So, gamay ra. Kaya naman, iban mo nagako ang mga Adventista. So, 21%. Colorectal cancer, 62%. Uy, nagkataas na. Breast cancer, 85%. Dagang Adventista rin ng breast cancer na. Coronary heart disease, 66% lower for Adventist men, 98% lower for Adventist women. Wala, taas. Lower for Adventist women, so 98%. So, kaya ano, ang Adventist manggod, nanuni nga mga maayo lawas. Adventist Health Study 1, not smoking. So, mga Adventista wala nagapanabako. Eating a plant-based diet. So, ang gikaon daw sa mga Adventist, mga utanon ra gyud. Sunod, eating nuts several times a week. So, kinsa may nagkaon na to og nuts dire, mahal mo ang nuts ko eh. Ayaw mo si kaon na ng mani ha, kaya ang mani dili na siya nuts. Legumes na siya. Kung magsige mo kaon na ng nuts,
or peanut, mani peanut na siya, dili na siya kung nuts. Ang nuts katong almond, katong pili nuts, kanang mga walnuts, mga kasoy, o kasoy nuts. Mao na siya nuts, mao kita na atong kaunon. Ay, kay mani may atong paborito. Parat pag yun. Salted peanut pag yun. So, mao na. Eating nuts several times or kisa man kayo nakakaon ninyo mixed nuts dire. Nag-try ko palit. Kaya inan ako sa akong amiga nga nurse na, ma'am, ayun, so sige kaon na ng mga kwan. Magkaon lang ka o mixed nuts ka ng almond. Try na ko. Usa ka pa, 248. Dos na lang pag 250. Kausara akong ha. May na kung hamoy-hamoy mo na dahil yung 250 mo. Di po ta ka-share kay gamay rin sud. Berting mahala. No? Tambal na siya sa mga high blood, no, kay taas siya og kanang vitamins, no. Sunod, no Adventist health study, regular exercise, exercise kita yung mga Adventist. Sunod, maintaining normal body weight. No, karon mag-maintain ako na nikamot jud ko nga. Pero bisan sa ako naging dito, 80% ang diet, 20% ra gyud ang exercise. Kaya mag-unsa man ang imong unsa na imong exercise kusog sa kamukaon, wag hapon to'y pulos. So dapat diet gid ang 80%. May nilang oy kisa. Diet 80%. O exercise. Ang exercise. So unsa pa to ang so mao na ni ang so kinahanglan ko no mag-maintain tata sa atong normal weight. Naay kuan, medium, small frame, medium frame o large frame. So nahanap kita ang atong lawas natay ka ng designated nga timbang. Kung small frame ka, nya mo ni mong height, dapat matimbang ka ng nanara. So kanay mga nag-height og 5, parehan ako 5'1". Ang akong timbang dapat is 50 ra gyud. Kato mga nag-height og 4'11", patubos, dapat ang iyong timbang dito kabot na mas mga 45, 43, ana ho 40 pa ubos or 50 pa ubos. Pero kato mga medium frame mo na magtimbang og 50 ra gyud. Depende sa tong height, no? Pero karon mo na kita natunon. So ang ikaduha, ang kanilang magsigita og kaon og legumes mga kaigsunan, maka-prevent ni siya og colon cancer. Kung magsigita kaon og nuts, maka-reduce ni siya og heart attack by up to 50%. Unya, kung magsigita kaon na og pan, ang ato na yung kaon ng pan, dili ng mga kanang pan, di ka bilang ang mga ibaligya din ha? Dapat ang ato na yung kaon kanang brown. Kanang bang barley, ang sana, trigo. O, trigo nga, pagkaon ka ng mga gardenia, mga na siya, wet flour na siya. Sunod, drinking 5 or more glasses of water a day may reduce heart disease. So, pinupinita o daghang tubig mga kaigsunan. Unya, kung ang lalaki daw mukaon o daghang kamatis, mapribintahan ang prostate cancer. Isa may mukaon, hilig kaon o kamatis. Matis ya. Kamatis atong kaonon. Tapos, mag-inom mo daw ka og soya milk. Kay mga 70% makaprevent sa na siya og prostate cancer. So, kanang mga lalaki nga may edad na og 50 pataas, prone na mo sa prostate cancer. So, mo-inom ka og soya milk. So, manay giingon din ni mga kaigsunan. Goals make a difference. Kinahanglan natin tayo, sana, goal, handong mga atong kanya, kinahanglan maabot kini ako. Kaya when ingon sa akong ingon, choices are the hinges of destiny. So last mga kaigsunan, dunay upat ka A, nga mahimong positibo ang atong pagpili. Una, acknowledge that your body, our body, my body is God's unique creation. Atong unong i-acknowledge, atong pasidunggan ng Diyos, ng atong lawas, usap ka pinasahi na hinimo sa Dios kita mismo. Sunod, duha nga A, admit that you are powerless to make the lasting changes. Tinuod ginawa, kita'y gahong mga kaigsunan, kita lang. Kaya atong i-admitar nga to sa Ginoo nga wala kita'y gahong musab sa
atong kaugalingon kung dili ta niya tabangan. Sunod, ikatulo, accept the reality that there is nothing too hard for God. Atong dawaton ang kamatuoran nga wala yoy lisod diha sa Ginoo kung ato yung pangayoon ni. Sunod, address a few specific areas of your life. So Ginoo, i-address nato sa Ginoo nga Ginoo. Gusto ko mo ubos ako ang timbang o 50. Kabaki ko ani Ginoo nga magpili ko kanunay ang akong willpower ba mo pili gud sa insakto nga pagpili, no? Kadang usahay ba mga kaigsoonan kani bitaw magtapok na ka diha man gud mausab ang atong pagpili kay labi na daghan kay kanangaon ako lamang dili ko ba snacks kung na-adjust time na ako lang kasi lagi kaon kaon na lang ko pinagawan magmahay mo maulahin na ang mahay niya labi na nga kung mabusog ka wala hinga-hinga na kayo niya dugay na kay hilison labi na og hapon na bitaw kaayo sumaw na mga kaigsunan na kinahanglan gyud ito i-acknowledge na to atong kaluyahon sa Ginoo para ma-overcome nato ning mga kani bitang atong lifestyle nga kay nagingon ang 1 Corinthians 6:19-20 text siya mga kung wala pa kamo manghibalo nga inyong lawas mao ang templo sa Dios ay sa Espiritu Santo nga anak kaninyo nga inyong nabatunan gikan sa Dios kung dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon kay pinalit kamo sa kabili usa himayaon ninyo ang Diyos sa inyong lawas sa inyong espiritu nga mga iya sa Diyos. So sana to paghimaya sa Diyos mga kaigsunan kung masakiton na ta. So hinaot ko nga nining kagabiyon ato yung pilion o unsay maayo. Sa Filipos 4:30 mahimo ko ang tanang mga butang diha kaniya nga nagapalig-on kanako. So ang Diyos ra gyud mo palig-on nato mga kaigsunan. I can do all things through Christ which strengthened me. So, mao na no? So, ang choice, kung sa to, choice leads to a change. Ang pagpili, magdala na to sa kausaban. So, maminawag ko mga kaigsunan, hindi pa wala ang tanan karon nga, mupili ka sa maayo. No? Pili mo na to, no eating between meals, no tulog sa'yo, mo inom ng daghang tubig, sa mag-exercise, sa pa? Ha? Mag-exercise.